Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Si Aling mo ay gipaton ni Wilma sa iyang mga anak o gitugom kini nga ugmana si Chito nga sultihan kini nga dili na muduol kanila ni Lyndon ug Lina. Wa sa mahimutang si Chito nga wa kini tubagan ni Wilma ang iyang pagpanawag. Mihukom kini nga makikita ni Wilma mismo sa ilang kaugalingon. Tungod kay nag-iusara usab si Wilma. Sa pagtuon ni Wilma nga nagbaser may nagatudos kanila, iya kining giablihan ug mo iyang nakita si Chito. Sudla ko. Chito, please. Ay, nagugsumo ka. Katapusan na itong hitabo gabi sa paghasol mo na ako. Magsulti ta, Will. Ay kugli kay. Ug ayaw ginigbuhatan ako. Kung dili ka gusto nga doon ay mahitabo. Napuang ka na ba? Pamilyado ko. Nahibaw ko. Pero wa ka nahatagig bilis imong bana. Mga bata na lang mo ibililho niya. Dawata ang kamatuuran, Wilma. Will, Chito, unsa baboy iko. Musinggit ko ron. sige, singit. Singit. Nagtuka ang mahal ko. Singit. Chito. Wilma, nibaw ka nga dili binuang ang kutuyo ni mo. Dili pagpahimus lang. Dili kay sex lang. Kayo ka na lang. Kada kang babae, ah. Please, Chito. Ayaw lang ikugi kayo, Wilma. Kana lang. Husband ko. Mahal ta kayo ka. Huwag kang ipasagdan ka na lang ni Vic. Pues, ni ako. Lakaw na, please. Samtang wa pa sila sinangaling ang mga bata. Di ko gusto mawat anong pagtahod na kung akong mga anak. Lakaw na. Okay, sige. Tumanan tagihapon ka, Will. Uguspon ko. Ayaw lang ikugli kayo, ha? Kay dili ko na malawat. Og dili kay binuang lang ang akong tuyo ni mo. Ang akong gipati niya ni mo. Tuhoy ko. Will, karon lang ko mayon ini sa usa ka babae. Og diha lang ni. I love you. I love Uy, you. iko pa. Dili ni makatarungan. Dili makatarunganon kung mahal ka pa sa imong bana. Pero Wilma, wa na. May lain na siyang gibahal. Ug may umaabot na silang anak. Misaad na siya sa mga bata. Guhuman siyang biyahe sa abroad. Pati na siya. Mapauli na siya. Nahibaw ko nga dili niya pagkaso ng mga bata. Tumano niya ang iyang gisaad. Ang mahimo po sabi tungod sa mga bata. Pero dili ikaw ang hinungdan sa iyong pagpauli. Ang mga bata. Sabta sa ko, Will. Please. Kaluya sa ko. Chito. Dili sa ko makatawa nga. Wa ko ibili para nimo. Tawa kay nibati na ko. I love you, Will. Dili ko makatuo nga. Wa ka makatugad sa matuod kung nibati. Chito, buhiin ako. Kanaog na. Manaog ko. Kung mong saad ka nga. Dili ko ni muli kayan. Aba? Una. Sige na, isaad na ako. Lakaw na. Kanaog na. Mahal ka, Will. Mahal ka. Lakaw na, please. Tatuan ako. Sige, Will. Sige, okay. Ando na ko. Huwag mauna to ang iyong isaan, ha? Ayaw paglikayin ako. Ayaw, Will. Please, tando ako, Will. Okay. Sige na, kanaog na. Kadiyat, nalimot ko og suod ni ini sa imong bag. Samtang dito sa hotel. Imo na. Huwag magamit mo na. Sige, ando na ko. Nga nang ingon man ining ako kinabuhi. Wa ko magtahong nga mahitabo ni sa among kaminyoon ni Faye. Mahal ko man unta siya. Gimahal pa kayo. Paano siya? Salamat kami patuo sa tako. Nagdali pagbiya. Salamat. Gibili niya ang sobre. Nalimot ko na siyang suod ni ini sa akong bag. Pulos 1,000 ang gisod ni ining proud envelope. Pila ka ni. Marikipay rin ang pagdaan niya na ako sa hotel.
kaayo nga kantidad. Nagkatabang tuod ni gaba ang washing machine. Ug may bayranan ko sa suga. Nagamit ko ni. Nagkatabang tuod si Chito. Ug daghan na kayo siya natao. Mula bang taong mga bata, ha? Gunitan ta maayo. Ato ta makasakay sa may atbang. Dali, gunet. Pinmi naman puno ang jeep, yaya. Uy, magtaksi lang unta ta. Bitaw yaya, gutom na ba ako? Ako sab, yaya. Nay taksi, oh. Uy, namisakay. Nangaling! Sakay na mo nang! Mga kids! Ibaw kong naglisod magsakay. Sakay na mo! Hey, tito, maayo kay kita ka na mo. Kapoy na maglakaw, oy. Wagin mi kasakay. Glina, Lindon, nagpasidaan ba yato ginyong amahan? Padayon na lamang kamo, Sir Chita. Makasaka namin dito sa unahan, sir. Kapoy naman yaya, gutom na sad. Sakan lang tani tito. Dali Glina, Dali dali. ka sa front seat dong. Sila lang diya si Yaya sa likod. Sige na! Kainit kayo! Sige na, Lindon! O tito. Hinay lang ha! Sir, Gigutom na ding mga bata ng aling. Huwag nahibaw ko nga gigutom masaga. Pues, mga unta. Una ko kamo ihatod sa bahay. kuan, Sir Chita. Mahasol ka na noon, sir. Nang, anong mahasol good? Mas mahasol ko kun mapas mo ang mga bata. Ingan man sa ikaw ng aling. Asa ang gusto ninyo nga mga unta kids? Nadugay mo sila sinangaling mo pang mga bata. Nga na mo ka? Hello? Day. Oy, Nang? Kadugay ko ninyo. Nga nung nanawag man ka. Ay, ko among guday. Dugay kay silang nakasakay. Oy, kami ba? Dugay mi nakasakay? O kanang kuan, gihinuon man hinuon man ni Sir Tito. Gipasakay me. Unsa? Pero Nang, nagpasidaan ako, di ba? Ay ulag giday. Pero og mga bata, tong kadugay mi nakasakay. Misakan lang pud oy. Kay nag-agda man pud Sir Tito. Nang, Gigutom na sa mga bata day oy. Mga gidala mi ni Sir Tito diri sa restaurant. Di am karon dere. unsa? Wala na ko mahimo pagbalibad day. Kay gigutom ng mga bata. Ug init pag yun ang panahon. Sige na lang. Naan naman gid mo diha. Wa na tayo mahimpa. Ang kininday, dili ka makiksulting Sir Tito. Ha? Ikaw na pasabot niya bahay na itong gipasadian ni mo na ako ba nga dili mo duol ng mga bata. Nga siya na palikayo nila ni Glina o ni Lindon. Pagkiksulti hiday. Di na kinahanglan Nang. Sige na lang. Magpaabot na lang ko niya din eh. Dili lamang ka makiksulti sa mga anak nimo. Sige. Paduula si Lindon. Hulat lamang ka diet day. Dong Lindon. Si mama ni mo, kiksulti ni mo. Niya na nga itong order ng aling. Pakanunta na ang mga bata. Ingna si mama yaya, unya na lang. Gutom na ko good. Ako na lang ng aling eh. Sige na mo kids, pangaon na mo. Ng aling, lingkod na. Ikaw na. Hi Will. Di ang mga bata o sinang aling. Ihatod ko lang sila human og pangaon na mo. Kuan. Sige, salamat. O, pasakyan na lang niya silang taxi. Ay, nalagay Ha? Nganong taxi man? Giingnan ko na sila nga ihatod ko human og paniud to. Chito. Og mag-take out lang mi para nimo, Will. Babot lang ha? Okay? Will? Hello? Hello, Wilma? Gihinan niya butang ang telepono. Busog ba mo, kids? Lindon? Gina? Iha? Basag tito. Thank
Thank you, Tito. Salamat, sir. Nagpa-take out, pamanggid ko galan kang Inday Wilma. Gisultihan ko siya nang nagdataog para niya. Sige, sir. Ayaw na lang may gisulod yun sa gate, sir, oy. Ilugar na lamang, mis una, gamay. May mga butang ang mga bata nang. Isuta mo. Kuya, ang atong auto, oh. Nisod na sa gate. Niuli na si Papa, kuya. Oh, Glina, si Papa. Sir Chito, sir, hunong na lamang. Dini na lamang, may please, sir Chito, please. Nga bang nahadlo ka man nang ali? Kuan, manaog na namin kami mga bata. Mga bata, sige na, mga naog na kita. Sige na. Dali ka mo. Tito, sorry ha. Ingon manggod si Papa nga, dili mi miduol si Glina nimo. Mao ba? Kining, sir, salamat gid kayo. Mupasabot lang unya ko nimo, sir. Nakasabot ko ng aling. Sige. Masuko manggod si Papa, Tito, kung muduol minimo si kuya. Way kaso kids. Nakasabot ko. Nangaling. Oy. Ang pagkaon ni Wilma ha? Ayaw kalimti. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!